Ay, ano, kuya. Kuya karon nagsayal na ha. Nya, nag-crop top pa jud na kuya karon. Unsa man ato? Kuya. Dili lagi na kuya. Nagsayal na oh. Ah, sige, ate, kanang ate. Kanang ato ko'y hangyo ni mo, tiba. Unsa naman sad nang hangyo-hangyo nimo? Karon naman sa kuning hangyo ni mo, tikod. Kanang ate, kanang pahulmi tag kwarta, tibi. Ay, Ay, sabi patay te, kanang bitaw te, kanang kinahanglan kay na akong kwarta te. Uy, ginagawa mo. Te, kanang single mom bi ako te nga ako mga anak luoy kayo need man gud sila gatas te nga wala na sud gud wala na gatas sa mga anak nya wala na say makaon lagi te nya luoy lagi kay me te eh sige na te ko amin lang ko te kay te ayaw pagkadwa te sige na sunod te nya na kay nabili na akong kwarta. Nabili na akong kwarta. Kuyog lang ta sa mong balay. Oh, kuyog ta kana dito akong kwarta nabili Ate, pwede panahangyo lang, tricky. Sige na, ate. Wala eh, ka, te. Kaya Ah, sige, sige, sige. Kuyog ta sa mong balay. Magaling kang kupal ka. Tara. Wow. Kalusa man na ni Wilson. Kanang, sa uno lang, te, ha? Sigurado adyo na may lisan ha, kay importante ra ba na nako. Ah, lagi, te, kanang, te. Salamat kayo ni te. Dako kayo ni katabang yun, te. Papalit ko ng bugas, diaper, Easy gatas. jud na kay. Tantihon ra ba na nako, ano po'y kwarta. Ay, sa ko, te, ha. Ikaw ba lang, te, bayad man, jud ko. Bayad bitaw. Ate lang sa among balay, katulog lang kasi Oh. balay, te. Wadto Salamat ko kayo, ron. te, ha? Dito ka makalimtan, te. Salamat kayo, te. Salamat po day. Sige, kuya, bye-bye. Kuya karon bawion ko ng kwarta ron. Sige, bye-bye, te. Lakaw na. Uy! Nak, no, asa man ka mo na magdidikit ka? Mga gatas na, gutom na kayo. Gutom na jud kay pag-ayo di ay. Oo, Gatas. Kabala ka nakahulam mo kwarta na. Para nimo pinangga kay kitika na. Uy, pero gutom na kayo maay. ko sa nimo ka sa ay mo turot mo atong bugas gud. Ah sige, mo palit kog bugas ha, huwat ka dali ha. Ay. Sayaw di gutomon ka. Ah, Sige na ay, huwat ta si mama ha kay dadali ko plato. Mas kani, kamo uli ka butak na. Ay. Ano ha, basi mapaong na ha. Ug mapaong gani na pasiga ah. Sige na. Na. Sige, magpamayo toy. Ah, wala na may kwarta ko. Si mama, ungay, wala na yung kwarta. Palit lang kay kao, wala man gani. Dahil pag dito mamayot. Ano na itong inapuhi? Wala nga buhi. Sa imong i-istorya-istoryanin niya. Ano ka di ama? Kanihan ako gila ko nagsipangita nimo. Imong mango dito imo ba tong ibantayan dito nagsisayo kay tong sa kagutom. So, kadako ni maglawas oh. May pa. May pa. Tabon-tabon sa imong. Ay sige kagkatawa dira kay nang pa nimo tangtang nang hipon nimo tanan ron. Oh, ba kay imong mango dito. Gago. Gutoman ning tabang taka na ko. Dako na kay kaglawas oh. May pamuhakot kag bas dito. Ikaw sad, ikaw sad. Sige gagalgal sa akong anak. Uy, pauli sa inyo, pauli sa inyo. Labi ko sa imong inahan ha. Number one, Marites, bala. Sus, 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 tanawa. Susunod ka ito imong barkadang kusog kay mutubag. Awa, los, los, los. Los, los, ko na imong paano, namigo ron. Pauli, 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 pauli. A few minutes later. Nya, mga anak, busog na mo? ah, Ikaw ha, katong imong amigo nimo ay kuy-kuy kato kay kusog di kayo mutubag. Basta makatong ka anak. Di kayo ito imong amigo ha. Sige, panglayas na mo kay manglimpyo ko diri. Dara mo anak. Dali na daw. Anak. Ayo. Maningil ko day. Oh, Diba, Kay- di ba giinan man ka nga wala na ko'y kwarta? Di ka kahuwat? Day maningil ko dek kay naa ako'y bayranan. Oh. Ya kay nga no, problema ba din na ako di ay? Asa man tong imong gisaad kabalo ka? Dugay, dugay kayo kaning bayad. Ay, paghuwat! Giinan ti ka nga wa ko'y kwarta, paghuwat! Lasa nimo sa? Buutan kay ka nang huwam nako ay. Oh. Buutan kay ka. Ha, Natuloy ba binutan kay mong Na ko. pa jud imong gihuwam. Sila ba Wala giinan ti ka paghuwat kay di ti ka bayra ron og magsigag ingana. Magaling kang kupal Pag umani ka. ka pagtarong, pagtarong paningil. Ginagawa. Kay maginisog. Nya ang imo ra bang gisaad? Pizza uno. Pizza uno. Oh, pizza Oh. uno. Pero sabta ko kay wa ko'y kwarta. Ay ba kang nakoy bayranan daghan. Wala ba kang bayranan nimo? Buutan kay ka matubang nako. Ikaw. Kuan? Karon niya isug-isugan lang ko nimo. Natural kay giingnan ti ka nga wa ko'y kwarta sabot sa ay matugayon di jud ka bayaran Ay mo ang ra style kung mo. dili kay likayan. Oo. Natural kalikayan ti ka kay Kay isog ba kay kahit mo ko ginahin nimo mo ari ka dire. Oy, kay dara man kag bullshit. Ay, sumto kag maningil ari ka sunod. Tarong diri, isug-isugan pa ko. Maningil ka kanang timinga ba nga naa ako'y kwarta. Yang timing ko dito wala ko'y kwarta, hulot ng kwarta dire. Oh, sa na di natin kay lisan oy. Di ka mulakaw. Kay mapaspasan di ka ron. Di ko mulakaw. Di ka mulakaw. Oh. Ha? Ano gusto nimo di ka mulakaw. Di jud ko mulakaw kay maningil ko. Paningil ka. Oh. Kane, paningla na. Mo ka diri.